sugilanon sa usa ka babay sa Democratic Republic of Congo. Kini ang sugilanon ni Julia nga nagauluhan makapabag-o nga internship. Dili mabalibara ni Julia ang oportunidad. Usa siya ka estudyante sa journalism o gisultihan siya sa iyang higala nga ang Adventist World Radio o AWR nangita og intern sa Kinshasa, Democratic Republic of Congo. Nidawat siya sa oportunidad ug nadawat isip intern sulod sa siyam ka bulan diin nag-record siya og mga programa ug nitabang sa istasyon sa radyo. Sa iyang pagtrabaho, nakurat si Julia sa mga programa sa radyo. Dili siya Adventista o gamay ra iyang nailhan bahin niini. Apan nagganahan siya sa mga pag-ampo og mensahe nga iyang nadungog, labi na sa dihang giampuan siya. Nakakaton si Julia nga ang pag-ampo sama sa pagkiistorya sa usa ka higala nga si Jesus. Nadani usab si Julia sa mga wali og musika ug sa ulahi nahimo siyang co-host sa programang Woman of Value diin ilang gisgutan ang pagkinabuhi sumala sa mga prinsipyo sa Biblia. Pagkahuman sa iyang internship, nagpabautismo si Julia ug nahimong miyembro sa Seventh-day Adventist Church. Nalipay kaayo siya kay nabag-o ang iyang kinabuhi pinaagi sa radyo. Pagkahuman ni Julia og eskwela, nahimo siyang director sa istasyon sa radyo. Nagampo si Julia nga gamito ng iyang talento aron matabangan ang uban nga makaila kang Jesus. Karon, ang radyo nagpadayon sa pagpasalida og mga programa bahin sa edukasyon, pamilya ug uban pang mga isyu. Malipay si Julia kung makadungog siya nga daghan ang natabangan sa ilang mga programa. Ang 13th Sabbath offering karon nga quarter mutabang sa pagpatukod og bag-ong media center aron mas daghan pa ang maabot nga mga tawo sa Africa pinaagi sa mensahe sa radyo. Daghang salamat sa imong pagplano ug madagayaon nga halad.